Mga kapuso, sa atong Kumbira Express, usa ka all-time favorite snack ang dungan natong tun-an ug tilawan nga swaksab sa mga mami nga nangita og pang merienda para sa mga chikiting. Tama ka diha say, excited na sab ko ani ug atong makauban si Maria Alexandra Asuncion sa Davao City, diin iyang ishare ang iya Pinalevel up nga ube ug match munchkins. Hello, good morning mga kapuso. Ako din si Maria from Mariang Pastry Hub. So in this morning, I'll be making ube and matcha flavored munchkin. So this akong atubangan na adri ang mga ingredients. First, crushed grahams, condensed milk, butter, cream cheese, ube halaya, almonds, marshmallow, matcha powder, and ube powder. So since ready na ito mga ingredients, magsugod na ta og himo. So first, iandam na to ato ang condensed milk. Then second, ibutang na to ang butter. Para sa to ang ube flavored munchkin, magbutang ta og food coloring na violet. Sunod ato is 1/2 scoop of ube flavor. Pag gumanan ang ube flavor, kay ato na siya i-mix for 1 to 2 minutes. Pag humanatog mix sa flavors in 1 to 2 minutes, ibutang na nato ang crushed grahams. So it should be 500 grams. So after nato mabutang ang crushed grahams, ato na sa siya i-mix ug usab for 2 to 3 minutes. So after nato ma-mix mga kapuso, need nato ni siya ibutang sa isa ka sudlanan aron imasa aron mas mogwapo ang texture. So pag umanog ang masa, itimbang nato ni siya og palamanan og ube halaya. Alright, kapuso, manan ako himo sa ube flavored munchkin. So akong itudlo sa inyo karon is among bestseller premium matcha munchkin. So magsugod gihapon ta sa condensed, half butter, 2 tablespoon of green coloring. Sunod kay 3 cups of matcha powder. I-mix nato ni siya in 1.5 minutes. After nato mag-mix, ibutang nato atong 500 grams crushed grahams. Mix nato to 2 to 3 minutes. So after nato ni siya ma-mix guys, need nato ni siya ibutang usab sa sudlanan, masahon, ug aron makuha na sad nato ang perfect texture. Og tip lang di ay kung masobrahan mo sa grahams og ma-feel niyo nga medyo kay siya, rough kay siya, pwede na ninyo ni siya dungagan og butter, touch of butter, tapos masahon lang gyapon. So nagsugod yun mi atong first mansa rin namo sa akong uyab. Nakahuna-huna lang jud mi kung unsay maayo nga another income na pwede na makuha. Hantod sa na-share na ko sa iya nga atong high school ko kay nagabaligya siya kog munchkin nato, gitabangan ko sa akong ate Tonet. So dito ko nagka-idea nga, what if di ba maghimo kog munchkin pero mas premium, mas pina-upgrade na munchkin. Sa karon aside sa matcha na may 5 other flavors. Ube, buko pandan, mocha, Belgian chocolate, ug Oreo vanilla. So after nato magmasa, mora gyapon ang process. Ibutang nato siya sa timpangan. Palamanan og cream cheese, i-cover og matcha powder, og butngag toppings na almonds. Mga kapuso, tilawan na nato ang ube og matcha flavored munchkins.